Sospek sa brutal nga pagpatay sa usa ka anak ug negosyante sa Upol, Misamis Oriental nadakpa na. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni James Pauloya. James? Argel, wala magdahom ang kapulisan nga usa ka 16 anyos ang sospek ug nakahimo kini sa maong brutal nga krimen. Nadakpa na sa kapulisan sa Upol Police Station ang sospek sa brutal nga pagpatay kang Melanie Villastique nga anak og negosyante sa mismong balay niini sa Zone 4 Igpit, Upol, Misamis Oriental. Ang sospek usa ka 16 anyos nga batang lalaki kinsa kaila ra usab sa biktima. Wala una ginganlan og ipaatubang sa media ang sospek tungod minor de edad kini. Apan sumala sa kapulisan nga silingan lamang sa biktima ang sospek, usa sa ilang gikatingad-an, sanglit na hanaw kini. Ilahang gipanid-an, hantod ginadakpan sa Alubihid, Misamis Oriental. Dako ang kalipay sa inahan sa biktima nga si Chari Villastique tungod sa hinanaling hustisya sa pagkamatay sa ilang anak. Kulang pa. Dili pa na maunta. Unsay rason nga yung gipatay akong anak. Lood ang bata ba? 4 years old pagod na. Grabe ka brutal oy. Wala pa ko tagsama na. Nang hinaot karon ang pamilya Villastique nga unta masilutan sa kasong murder ang suspect. Argel, aminado ang maong suspitsado sa laod nga nahimo niini. Gani kwarta lamang unta ang iyahang tumong apan misukol ang biktima. Hinungdan nga iyaha kining napatay. Argel? Daghang salamat, James Pauloya.